Pakpakan ang Ginoo mga igsoon. Praise the Lord. Salamat sa atong igsoon sa Tallinsville. Bintaha si Esther kay naapay chance. Amen. Akong balikon. Kay pila ka tawo sa kalibutan ang mamatay kada adlaw pero wala kabaton og higayon nga makahinulsol balik duol diha sa Ginoo. Muna sa amo mga bisita karong kabuntagon og sa mga dugay na dili na to palabyan ning panahon mga igsoon nga dili ta ka desisyon sa insaktong desisyon para mausab ang atong final destination. Amen mga igsoon. Atong papakan again ang Ginoo mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ako na imuwali karon. Salamat sa Ginoo. Andam ta ba ka maminaw sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako ang gi-welcome ang matag usa sa to pong mga kaigsuonan sa online. Salamat sa Ginoo. Sa itong mga bisita nga naa karon, itong pakpakan ng Ginoo mga igsoon sa itong mga bisita. Hallelujah. Sa mga VIPs, dili lang mo very important person or persons dili nga iglesia, but most of all, you are very important in the eyes of God. Kasi kung dili pa ta importante, kung dili pa mo importante atubangan sa Ginoo, dili mo paabton sa Ginoo karong adlaw o dili mo dalon sa Ginoo karon, aron ta makadungog sa pulong sa Ginoo. So dito maglugay mga igsoon, manindog ang tanan, palihog o kuaa imong Biblia. Hallelujah. Praise the Lord. Og abrihi kini sa one of our favorite verses sa Bible. Actually, tawag siya the heart of the Bible, no? Kung imuhang i-summarize ang Bible from Old to New Testament, mo ni siya ang summarization mga igsoon. John 3:16. Everybody say John 3:16. So abriha mga igsoon sa atong basahon. John 3:16, King James Version akong gamiton. For everybody go, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Sa Bisaya pa, kay gihugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Amen. Og tungod niini, gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundili makabaton sa hinuon sa kinabuhing walay katapusan. Magampo ta mga igsoon, let us pray. O diha sa imong pagtindog karon mga igsoon, istoryahi ang Ginoo sa gusto nga mahitabo nimo sa imong kinabuhi this morning. Hallelujah. This is a chance mga igsoon to change our destination. This is a chance for us, higayon ni siya, kung naglibog pa ka asa kapadulong, this is our chance nga atong sigurohon mga igsoon ang atong padulungan diha sa eternity. Let us pray. Heavenly Father, salamat kayo Ginoo. Salamat kayo Dios nga ang pag-adto sa langit is just one decision away, Lord. Actually Ginoo, wala may angay haguan, buhaton, dili gani patuluag singot aron kami makaadto sa langit, aron mausab ang among direksyon. Kay una sa tanan Ginoo, gibuhat nimo o Dios ang imuhang parte Ginoo, ug ang among angay buhaton is to believe Lord sa imong gibuhat sa cross. Karong kabuntagon ing Ginoo, walay mo uli dining aning imong balay o Dios nga dili makasabot sa imong dakong gugma kanamo, ug dili makasabot sa giandam nimo o Dios nga langit nga among puy-an puhon kauban ikaw. Amo kang gidayeg, amo kang gisimba Ginoo, kay higrabe ang imong pagkamaayo sa among kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Maglingkod ta mga igsoon. Praise the Lord. Sa makausa ako ang welcome ang tanan, no? First Sunday sa bulan sa Agosto. Maayo ang Ginoo. Amen. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Niya sa presensya sa Ginoo. Welcome to our first Sunday sa tong Change Sunday Harvest Event. Og sa bulan sa Agosto mga igsoon, paminaw sa tibok bulan sa Agosto, apil ang cell group, tanan matag Domingo, maghisgot ta og kabag-uhan. Maghisgot ta og change. Kasi gusto kabag-uhan niyo gamen. Kasi gusto mausab niyo gamen. Praise the Lord. Oh, kita na. Hallelujah. Praise the Lord. No? Be excited mga igsoon. Muna nga ayaw og absent matag Domingo. Kay maghisgot ta og kausaban. Maghisgot ta sa pulong sa Ginoo mahitungod sa kausaban mga igsoon. O pag sinabing change, it means kausaban ni Bisaya. Listen.
Change, it means to replace with another. Change. Sa mga notebook ug ballpen, palihog og sulat. Sa wala, memorize na. Salamat sa Ginoo. Pag sinabing change, pag sinabing kausaban, it means to replace with another. Meaning, imuhang ilisan. No? Example, kung nag-order kag humba sa karinderya, nausap ang imong unahuna, may order kag paksiw. Amen, mga igsoon. Imong giilisan ang imong unang gi-order, but it's called change, gi-replace nimo. Second meaning, to make shift from one to another. No, saan ang shift? Kausaban. Example ako, si Pastor Seth. Before ko nahimong licensed teacher, ang ako ang kurso sa una is IT, Information Technology. O nasabtan ako nga dili ganahan ng Ginoo nga mag-IT ko. Kay dili ko kabalo mo program sa C++. Wala kaming shift ko from IT to BEd education. Nakuha niyo mga igsoon? So from IT nahimong teacher. Mao na siya ang gitawag nga kausaban, na shift. O kani ang pinakanindot nga meaning mga igsoon, paminaw, to give a different position, course or direction. Akong balikon kay kani nga meaning kanang Cebu ni siya sa ato ang hisgutan karong bulana sa August, may tugon og kabaguhan. To give a different lahi nga posisyon og lahi nga direksyon og lahi nga agianan. Mo nay change mga igsoon. Asabta man ato mga igsoon. Malakyas 3:6, Malakay 3:6, I am the Lord and I do not change. Ingon ang Ginoo sa iyang pulong sa Malakyas 3:6 nga ako ang Dios ug dili ko mausab. Ang Dios dili mausab. Amen mga igsoon. Ang Dios dili mausab, ang iyang pulong dili mausab, siya ang iyang pulong usara dili siya mausab mga igsoon. God don't change. Si Lord ra ang dili mausab. Amen mga igsoon. Paminaw mga igsoon. Sa tibuok universo, langit, yuta tanan, tibuok tanan. Paminaw. Ang Dios ra ang dili mausab. Akong balikon para masabtan nato. Sa tibuok makita og dili makita sa tibuok nga mabalaan nimo, ang Dios ra ang dili mausab. So buti pasabot, gawas sa Dios ang tanan mausab. Amen mga igsoon. The only person, only God ang dili mausab. So buti pasabot, gawas niya ang tanan mausab. Kanang imong tapad mausab na. Amen mga igsoon. Ako sa una sa gamay pa ko. Example sa kausaban. Pag moadto ganig merkado akong mama, dili pwede nga dili ko mukuyog. Pagbato sa merkado, mukuyog jud ko kay ngano man. Dependent ko niya. Of course, kinamay kaon. Bitan ko niya insaymada, unsa ba ang pagkauna na dulaan. Pero karon nga mindako nako. Wala na mukuyog niya kay ngano man. May gusto ako mag-drive niya, naay kausaban sa ko ang sulod mga igsoon. So gawas sa Ginoo ang tanan mausab. Ang panamit mausab. Ang atong buhok mausab. Ang imong itsura mausab. Mismo ka na imong bagong balay mausab na. Mismo ka na imong beauty. Sa pag-usap pa ka nga binibini, usap pa ka nga binibini sa inyong purok, usap pa ka gwapa nimo, mausab gyud na imong itsura. Kay walay tawo nga dili mausab. Kay nga naman ang Ginoo ra ang dili mausab. Amen. Paminaw mga igsoon, kay kung mausab ang Ginoo, it means dili siya kasaligan. Akong balikon. Kay kung mausab ang Ginoo, it means dili siya kasaligan. Kay ang mga tao nga mausab, usahay dili kasaligan. Asa man ta mosalig, sa mausab or dili nga mausab? Kinsa ang dili mausab? Kinsa ang dili mausab? Ang Ginoo. Ano babakan ng Ginoo mga igsoon kay dili siya mausab? Kay kung mausab siya, dili ka maluwas. Kay kung mausab siya, dili ka makabaton sa iyang gianda mga saad sa atong kinabuhi. Hebrews 13:8. Hebrews 13:8, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Amen mga igsoon. Si Jesus ang yesterday, siya ang karon ug siya ang katapusan. Siya ang forever and ever. Walay kausaban si Jesus mga igsoon because He is God. So since dili mausab ang Dios, okay, akong balikon. Since dili man mausab ang Ginoo, ang pangutana, kinsa man di ay ang angay mausab? Akong balikon. Gusto ko nga participate ng mga igsoon. Kasi if you participate means you are learning. Akong balikon. Dili man ka mausab ang Ginoo, so kinsa may angay mausab?
Kinsa man ang tawhana? Kinsa man ang tawhana? Ina ako. Ina ako. Ini mo tapad ina ikaw. So ikaw, ako, apil ko diri. Kanang nasa lamundayn karon mga igsoon namo, kitang tanan angay ta mausab. Angay ta mausab mga igsoon. Angay ta usbon sa Ginoo. Kinahanglan ta mausab. Munang karong bulana sa Agosto, maghisgot tag kausaban nga nag-involve nimo ug nako. Kay kaning kausaban nga atong istoryahan matag bulan, it involves our eternity. It involves our soul, ang atong kalag ug atong kaugmaon. Paminaw mga igsoon, if there's no change in us, we can't live God's will and receive His promises and blessing. Kung dili ganita mausab, paminaw, kung dili ganita mausab, dili ta ka-experience sa saad sa Ginoo. Dili ta ka-experience sa nindot nga plano sa Ginoo. Muna nga, embrace change. Everybody say, embrace change. No? Atong gakson, atong dawaton ang kabaguhan. Muna karong kabuntagon, mao ni atong lesson. Ready na ba ka mga igsoon? Ready na ba ka mga igsoon? Maghisgot ta, mao ni ang ato ang unang istoryahan nga kausaban. Change destination and change direction. Ako na lang gisagol. Pero change destination and change direction. Everybody say destination. Everybody say direction. Mauna ang unang Domingo karong adlaw, maghisgot ta og destination. No? Og ako na siyang gisubtitulan og bound for heaven. No? Bound for heaven. Pag sinabing bound, it means sure, going, ready for heaven. Ako mga igsoon, usas ako mga pangandoy sa akong kinabuhi nga lugar nga ako dili medyo kulaagan. Mutanon niya ko mama. Dili medyo kulaagan pero na ako'y gusto nga lugar nga angay nga gusto na akong adtuon, Israel. Muna ang gusto nga destinasyon nga akong gusto adtuan. Mga destination. Pastor, what do you mean by destination? Listen, destination, it means the place to which someone or something is going or being sent. Destination, ibig sabihin, it's a place, lugar ni mga igsoon. Lugar ni siya nga ang usa ka tawo or usa ka butang dalon didto or muadto didto. Destination, it means location. Amen? Okay, mungtana ko ninyo. Kinsay motuo nga naay Cagayan de Oro, mayong amen. Okay. Anong motuo man ka nga naay Cagayan de Oro? Kay nakaadto man tag Cagayan de Oro. Amen mga igsoon. Dili lang pagadian kay duol-duol. Kinsay motuo nga naay gaysano sa pagadian, mayong amen. Okay. Nganong motuo man ta nga naay gaysano sa pagadian kay ngano atuaning nasinati. Atuaning naadtuan. Atuaning na experience nakapalit na didto mga kaigsuunan. Ang destination, it means a place, lugar nga mahikap, imong ma-experience, imong mabati, ug imong ma-enjoy, ug imong mapuy-an mga igsoon. Mao na siya ang destination. Mao na siya ang place. It means ang destination is usa ka lugar nga imong ma-experience. Mo na motuo ta nga nay gaysano kay kita nakaadtot na gaysano, atong na-experience ang gaysano. Mao na siya ang gitawag nga location. Mao na siya ang gitawag nga destination. O klaro kayo ang pulong sa Ginoo sa John 3:16, for God so loved the world. Ang Dios na higugma pag-ayo sa tawo. Sa mga bisita karon, ang Dios na higugma nimo. Ug tungod sa iyang hilabihang gugma kanimo kanako, gihatag niya iyang bugtong anak. One and only son. Ang Dios Amahan, wala siya reserbang anak, usara iyang anak, mao si Ginoong Hesus. O tungod sa iyang ilabihang gugma, iyahan ning gibuyan, iyahan ning gihatag para nimo para nako. Para unsa man pastor, aron si bisan kinsa nga motuo sa iyang anak makabaton og kinabuhing walay katapusan. Usay maayo kita memorize ani. Actually natay mga stickers sa sakinan nga naa nagibaligya ni siya commercialize. But you know what mga igsoon? Si bisan kinsa nga motuo sa anak, dili gyud malaglag. Dili gyud maimperno. Kung dili makabaton sa insaktong destinasyon nga mao ang langit. Kasi kung maka-experience ka sa langit, dili ka makaadto sa langit, paminaw mga igsoon ha, dili ka makaadto sa langit kung dili ka kadawat ni Jesus nga Lord and Savior. Real talk lang yun.
Wala ko'y pake kung pari ka, pastor ka, unsa ba na imong butan ka, pila ka balay imong natukod, kay dili na mo standard sa Ginoo. Whosoever believe it, si bisan kinsa nga mutuo ni Jesus, makaadtog langit ug dili maimpierno. Kaya nga no may igsoon, kung ang sukdanan para malangit ka is mutabang sa pobre, dansi tong walay kwarta. Amen mga igsoon? Kung sukdanan, relihiyon, dili relihiyon. It's our relationship ang atong pagtuo sa Ginoo. Ato pabakan ng Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Ato masabtan mga igsoon ba? Kay usahay ato ni malabyan manggod. No? Naay everlasting life, naay eternal life, naay giandam nga saktong destinasyon ang Ginoo para nimo para nako. Labi na gid sa mo mga bisita karon. Ang ngayon nimo ni masabtan. Kay kung dili nimo ni masabtan karon, kung dili nimo ni ikasing-kasing karon, this kani nga lesson mga igsoon, it matters your eternity. Mga igsoon, prangkahanay lang, tanan ha, walay igong kahoy nga ituktok nimo para mapugnan nimo ang kamatayon. Akong balikon, kanang uban si Bako Palayo, mga igsoon, na ako'y mga sakop nga mga sundalo, nga naa sa panggubatan nga wala sa opisina. Mugubat, o pila ka gubatan ang giagian, pila ka ambush, pero wala yun namatay. Naigo sa tiil, kanya ko mga sakop, mga igsoon, nani mga medal ha, Gold Cross medal ni, mga warrior ni, mga kuyaw na kayo ni, basta-basta, pero kabalo mga igsoon, wala yun namatay. Kaya naman, wala pa man na timingan. Dili pa man nila panahon. Pero naiuban, hagbungag silig, namatay. Naiuban, natulog, namatay. Kaya nga naman, dili matabag si Bako Palayo. Kung panahon na nimo na, ang manuktok na galing kamatayon, dili ka, usan ni internetan, ang call, extend kong 15 minutes, dili inana. Kung manuktok nimo si Mr. Kamatayon, di ka pwede mingon sa kamatayon, nga unya ra, Mr. Kamatayon, extend sa kog 1 hour. Or pwede ka umingon ba, oh, Mr. Kamatayon, Lord, na ako'y 10 million, Lord. Pwede extend 10 years? Gansit ang white 10 million. Katabi ito, manuktok ka, kaya mo kasi Bako Palayo, that's biblically inaccurate. And scientifically inaccurate. And logically inaccurate. Unsay kung sa kahoy o sa kaluwasan, wala. Kabulo ka, Maikson, anak kanilot mauni. Kung manuktok gani ang kamatayon, kung whosoever believe it gani ka in Him, Jesus Christ, bisa pag usa kamatayon nga maabot sa imong kinabuhi, dili ka madlok. Dili ka mabalaka. Okay, ang imong destinasyon para langit man. Hallelujah. Kani nga bersikulo mga igsoon, nagsugot ni siya sa eternal nga plano sa Dios. Ug apil ka, anak, mga igsoon, apil ta. Naay eternal plan ang Ginoo natong tanan, eternal plan. Ako sa mga teachers na ami gitawag, dili mi pwede magtudlo kung wala may lesson plan. Kay kanang lesson plan diha may magbase sa among itudlo anang adlaw o matag semana. Ang Ginoo na pud siya eternal plan. Og power kayo nindot kay kanuman sa plano sa Ginoo apil ka og ako. Hallelujah. Apil ka. Sa mga bisita namo, apil ka sa plano sa Ginoo. Apil ka sa mga VIPs namo sa online, apil ta sa plano sa Ginoo. Madugay man ka, mabag-o man ka, na ay plano nga nindot ka plano ang Ginoo. Unsa kabalo ta unsa nindot ka plano sa Ginoo? Mauni. Malangit ang tanan. Kay kung dili ta malangit tanan, dili na to siya makauban hangtod sa hangtod. Ang plano sa Ginoo is for us to be saved, makaadto sa langit. Makabaton og eternal life mga igsoon. Ang eternal plan sa Ginoo. No, salvation plan sa Ginoo. Hebrews 9:27, and just as each person is destined to die once, and after that comes judgment. Mamatay gid ang tao mga igsoon. Nayuban anang ingon nila nga kuyaw kin tawala kay upat kabuk ang kinabuhi ani. Dira tinuod ay. Kaning iring 9 kabuk life tinuod. Akong ingon, apag kita timingan. Usa ra man tong kinabuhi god. Dili 9, dili 7, wala. Kana nga buhi pa, dili ba gyud na panahon kay kita ang pag-chance sa Ginoo. Kisa may makaingon diri nga hapit siya namatay sa una mayong amen. Apil ko maigsoon kay hapit ko na disgrasya ko sa una. Makuhaan unta gwapog ang mga kalibutan may gani wa pag gid kuan sa Ginoo. Endangered species na ba ko?
no? Muramig tarsier, di ba? Pero sa kamayo ang Ginoo, wala ko yung gikuha kaya ano man, dili pa na ako panahon. Uban sa inyo na disgrasya. Uban sa inyo nagsakit. Amen? Amen? Nga na 50-50 na. Gawas 50-50 ang kalag, 50-50 ang lawas. Nya kung namatay pa natong panahon na, edi ato kita sa kinaulang mang dapit mao ang impierno, pero maayo kay ang Ginoo gipaabot ka kanya karon. Ako nabantayan mga igsoon, kung namatay ko atong 2009, ana, impierno jud ko. Parang maayo kay ang Ginoo kay gipaabot ko niya. Wala ko na timingan mga igsoon. Kaya ko na timingan ko tong panahon na, ambot na lang. Di magani ko mabay na wala ko gapulis og sundalo kay madako init. Kung saan lang ka ng impierno, amen? Pasalamati ang Ginoo kay wala pa ka na timingan mga igsoon. Nagkagabi pa ang chance ang gihatag sa Ginoo sa tuwa. Mga igsoon, naay duha ka eternal destinations. Naay duha ka lugar, no? Eternal. So ang eternal, pastor, walay katapusan nga lugar nga adtuan sa tawo. Ingon ang verse 16 na ay gitawag og should not perish. Perish, it means impyerno. Amen mga igsoon? Ang impyerno mauna siya ang permanent puloy-anan sa yawa ug sa iyahang mga kauban nga mga sama niya nga demonyo. Ug diha pod padulong ang mga tawo nga dili kadawat ni Jesus nga Lord and Savior. Sa diyang matay physically. Ang impyerno mauni na ay gitawag nga walay katapusang sakit, eternal torture, and most of all na ay gitawag nga eternal separation from God. Eternal separation. Na ay dako kay nga separation between you and God sa dihang maimpierno ang usa ka tawo. So first, naa ang hell. Ikaduha is unsa man? Heaven. Everybody say heaven. No, eternal life. Pag sinabing eternal life, it means heaven. No, mo na say same meaning sa eternal life, heaven, langit. Unsa ang langit, pastor? Ang langit mao ni ang puloy-anan sa Dios o puloy-anan sa mga tawo nga modawat ni Jesus nga Lord and Savior this morning. Mo na location mga igsoon. Subuti pa sabot kay miingon mo ganina nga location, it means mabati, ma-experience. Subuti pa sabot ang impierno o ang langit, ma-experience na sa tawo. Mabati na. No? Mga igsoon, ang atong kinabuhi is a journey. Amen? Ang atong kinabuhi is kanang gabiyahe ta, gabiyahe. Ug maabot gyud sa punto nga inigbiyahe nato, maabot kita sa tong adtuan. Wala may nakasulay diri og sakay og bus nga kamadto, baya usamis nya pagabot mo usamis wala kaming naog, mo kag buang ana. Amen? Pag musakay gani kag bus, mag-single gani ka, inig-drive nimo ana, maabot gyud sa punto nga muhunong ka sa imuhang padulngan. Amen mga igsoon. Ang atong kinabuhi is like that. Nagbiyahe ta. Ug maabot gyud sa punto nga maabot ta sa tuang kamatayon. Maabot gyud ta nga muhunong gyud ta. Muna ang ato ang journey. Ug kinahanglan mga igsoon nga ato ang siguroon ang atong final destination. Ug ang atong final destination is eternity. Eternal death or eternal life. Eternal death and eternal life. Ang Dios gusto siya nga ikaw o ako makauban niya sa langit mga igsoon. Ang eternal plan sa Ginoo nato is atoa siya makauban sa langit. Pero dili na siya mahitabo unless dili nato usbon ang atong destinasyon. Dili ka kaadto og dakak kung ang imong agianan padulong og tukuran. Gusto man kahatlam ang tugdakak, dapat ang agianan nato agian para dakak pod mga igsoon. Yes, gusto ta matug langit. Amen mga igsoon. Pero kinahanglan nga mopili ta na atay pagpili nga atong buhaton karon aron mausab ang atong destinasyon mga igsoon. Wala na ito gitawag nga change destination. Kasi pag hindi ma-change ang ating destination, we cannot experience heaven mga igsoon. Which is the will of God for us to experience in eternity. Karong kabuntagon, prangkahay, unsa mga destinasyon ang imuhang padulungan karon? Ikaw ray makatubag ana mga igsoon. Mga igsoon, please atuang i-secure ang atong padulungan sa atong kalag. Inig kamatay nato physically. Atong siguroon ang ato ang eternal nga destination. Inig kamatay nato physically mga igsoon. Ang kamatayon is expected ug sure. Amen.
Tinuod. Ang kamatayon dili nimo mahibalan. Nayuban giinan sa doktor nga mabuhi og inaning adlaw o pila ka bulan pero kitagaan pagtaas sa kinabuhi sa Ginoo. Nayuban nga bata pa namatay. Kaya naman ang kamatayon walay gipili, ang kamatayon na maabot gyud ug ang kamatayon tinuod. Grabe mga igsoon. Grabe nimong amping sa imong lawas. Pila ka kurso imong nahuman pero maimpierno ka, musugot ba ka ana? Pila ka chinchanso imong gibutang sa imong naong, yung sugot ka maimpierno lang. Pila ka pants, gym batag maayo, gapagwapo ta, yung sugot tag maimpierno lang. Musugot ka maigsoon? Ayaw. Ayaw mga igsoon. Sa mga kaigsoon ng mga bisita sa online o on-site, ayaw sugot. Ini mo tapan, ayaw sugot. Lang ka lang with conviction ba, ayaw sugot. Ayaw sugot. Ayaw sa kaya tong ipon ato pa ring iway tining gani. Sunugon naman ni perno di ay tumusugot ay. Grabe. I am bound for heaven. Amen. Sure, no? Para langit ta. But we need to change our destination. Karong kabuntagon pili na. Pili na. Piliya si Jesus para mausab ang imong destinasyon. Kung dili ka mo pili ni Jesus karong kabuntagon, dili ka kausab sa imong destinasyon. Kaya siya lang muusab nato maigsoon. Maigsoon, pili na before it's too late. Kato atong drama sa Talensville ni Esther. Bintaha si Esther kay unsa man? Nabuhi pa. Dili pa it's too late. Naapay nagsangyaw niya, naapay ang iyang friend nga pagani kay natabang pa si doktor. What if dili matabang? What if dili madala? Mga igsoon, be concerned on how you will spend your eternity. Amen, mga igsoon. Okay, let's go to our points. Okay, sulat ni truths about John 3:16. Truths about John 3:16. Mga kamatuoran mahitungod sa John 3:16. Number 1, the love of God. Amen? Ang John 3:16, naghisgot siya about sa gugma sa Ginoo. Ingon ang verse 16, for God so loved the world. 1 John 4:7-10, 1 John 4:7-10, beloved, let us love one another, for love is of God, and everyone who loves is born of God and knows God. He who does not love does not know God, for God is love. In this, the love of God was manifested, paminaw, ang Dios gugma, amen? Since siya gugma, gipakita niya, gimanifested niya towards us. Pinagi sa unsa that God has sent His only begotten Son into the world that we might live through Him. In this is love, not that we love God, but He loved us and sent His Son to be the payment or propitiation of our sins. Amen mga igsoon. Ang Dios gugma, amen. Actually, dili lang ka makakuha gugma sa Ginoo. Kabalo mo nga ano, kay siya mismo gugma. God is love. Buti pasabot, ang Dios o gugma usara. So once nga makadawat ka ni Jesus, makabaton ka gugma, kay ang Dios gugma. Og sa iyahang hilabihang gugma nimo tungod nako, gihatag niya iyang bugtong anak mga igsoon. Grabe nga bersikulo mga igsoon. Ang Dios kana imong bana, imong asawa, imong uyab dili na nimo true love. Ang Dios ang imong true love. Kaya ang true love dili mausab. Ang true love dili mapakyas. Walay lain ang Ginoo mga igsoon. Mao na ang kamatuoran. Ang Dios gugma. Siya gugma. Na nakahatag sa siyang bugtong anak kay siya gugma. Number 2, God loves you and me. Or God loves you. Ang Dios nahigugma nimo ug nako. Ay mga sticker ani mga igsoon. No, God loves you. Ang Dios nahigugma nako, nahigugma nimo. Verse 16 again. For God so loved the world. Ang world, it means ikaw ug ako. Mga kaigsuunan, mga VIPs namo ug mga dugay na. It doesn't matter kung kinsa ka, dili importante kung kinsa ka. Ang Dios in love nimo. Dili importante unsay nabuhat nimo kagahapon, ang Dios in love nimo. Dili importante ang unsay nabuhat nimo, ang Dios hugma nimo. Ikaw ug ako ang object
o recipient sa gugma sa Ginoo. Akong balikon mga igsoon. Ang Dios gugma, amen. Siya gugma. Og ang mudawat niya nga mao ang gugma, walay lain ang iyang gipakamatyan sa cross, ang tawo. Ikaw ug ako, we are all recipients of God's love. Ang object, ang target sa Ginoo nga mihatag siya sa iyang life sa cross is ikaw ug ako, mga igsoon. Kung wala kagabatig gugma sukad-sukad, suryahan di ka karong kabuntagon, ikaw ang rason ni Jesus nga mihatag siya sa iyang kinabuhi sa cross kay siya na higugma nimo. Gialaw niya nga mapanisan siya, gialaw niya nga pakaulawan siya aron ikaw ug ako maluwas. That's the overwhelming and never-ending reckless love of God. Mao na ang gugma sa Ginoo, mga igsoon. Gibuhat to tanan, mga igsoon, gibuhat to tanan ni Jesus para makapili ka sa saktong destinasyon. Para atong ma-experience ang eternal life, mga igsoonan. Munang ayaw sayangi ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Labi na gyud ayaw sayangi ang imong eternity. Ayaw palihog lang, mga igsoon. Wala na nay bawi ay. Ang kanang patay dili na siya kapili. Akong balikon, ang patay dili na siya kapili. Kung naay patay si motubangan, inon mo siya, unsay kanon nimo, di na motubag. Pero ang buhi nga naglingkod karon, nga naglantaw diha sa screen, makapili pa. Makapili pa. Kung ikuha ka si Ginoo gahapon, dili ka kapili. Salamat sa Ginoo kay makapili pa ta. Ano pa ba ka ng Ginoo, maigsoon? Nga makapili pa ta. Ang disenyo sa Ginoo, mga igsoon, ug iyang plano is kita makauban niya hangtod sa kahangturan sa langit. Sa paraiso, hallelujah, praise the Lord. Jeremiah 31:3, the Lord has appeared to me, saying, ingon ang Dios kang Jeremiah, yes, I have loved you with an everlasting love. Ang gugma sa imuhang isigkatawo, dili na pang everlasting. Only God nga dili mausab ang iyang gugma nga mahatag nimo is everlasting life. Kaya kanang everlasting life is a product of the everlasting love of God sa tuwa. Mo nang naatay everlasting life because naay everlasting love ang Ginoo nato, mga igsoon. Gugma nga dili mahurot. Therefore, with loving kindness I have drawn you. Number 3. May na lang. Number 1, mga igsoon. No. God is love, no, the love of God. Number 2, God loves you and me. Number 3, Jesus is the ultimate sacrifice. Sulat. Si Jesus ang ultimate sacrifice. Pag sinabing ultimate, it means the best, most extreme, and final sacrifice. Sa Old Testament, hindi makasala sila, mahalad sila kahayupan, parang pasaylo yun ang sala. Pero once and for all, si Jesus, mga igsoon, siya ang the best, siya ang most extreme, ug siya ang final nga sakripisyo aron ang atong sala mapasaylo sa amahan, mga igsoon. Siya ang sakripisyo. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. That sakripisyo, mga igsoon, that sacrifice is Jesus Christ dying for your sins. Amen, mga igsoon. Si Jesus, no, namatay siya sa cross. Nihatag siya siyang kinabuhi sa cross. He willingly gave His life for you and me. Aron unsa man, aron bayra ng atong mga sala, mga igsoon. Kay kitang tanan nakasala, amen. Walay buutan nato, mga igsoon. Walay balaan nato, tungod ra gyud sa grasya sa Ginoo nga nahimutang balaan, nga nahimutang buutan, nahimutang matarong. Kay dili kaya sa tawo nga mahimong matarong pinagi sa iyang buhat. Kay buhat ni sa Ginoo, mga igsoon. Iyahaning trabaho, iyahaning buhat. Og iyahang gibuhat, mga igsoon, more than 2,000 years ago. We cannot, no? The problem, paminaw, mga igsoonan, the problem is even though we want to go to heaven, we cannot. Because kitang tanan, nakasala sa Ginoo. Bisan pag ganahan ta nga malangit, dili gyapon, kaya nga naman, naman tayo sala. Amen, mga igsoon? Yes, we want to go to heaven. But naa, mga igsoon, mo ni, because naay sala. Ang sala, it separate us from God, mga igsoon. Ang tao sa kalibutan,
Ming try na og connect balik sa Ginoo, pinagi sa pagmaayong buhat, reliyon, paghatag, pero na short gihapon mga igsoon. Ang sala mao ang babag ngano ang tawo dili adto sa langit. Dili imong ilong, dili imong itsura. Ang babag ngano ang tawo dili kadtog langit. Unsa ganito? Unsa ganito mga igsoon? Sala. Romans 3:23. For all have sinned, amen? For all have sinned and fall short of the glory of God. Ang tanan nakasala mga igsoon o nakabsan sa himaya. Mao nay problema mga igsoon. Kay bisan pagganahan ka matug langit, pero naay problema. Naay dakong hawang, mao ang sala. Mo nagbulag ka nato ikan sa amahan. Kay ang kitang tanan nakasala man mga igsoon. Romans 5:12 NLT version, Romans 5:12. When Adam sinned, sin entered the world. Adam's sin brought death. So death spread to everyone, for everyone sinned. Mga igsoon, atong sabton mga igsoon. Adam's sin, ang sala ni Adan nagdalag kamatayon. Nagdalag impyerno. No, so buti pasabot. So ang katong kamatayon ng mga igsoon naabot sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Buti pasabot ang mga tao since nakasala si Adan nga mauna natong ginikanan, kita nga wala pa nakadawat sa kaluwasan, impyerno padulong tanan. Amen mga igsoon. Ingon diri Adam's sin brought death. Ang iyang sala nagdala og kamatayon. What death is that? Physical death and eternal death, hell. So ang kamatayon spread to everyone. Everybody say everyone. So everyone, saman, bound for hell because of Adam's sala. Amen mga igsoon? Everyone, ingon ang pulong sa Ginoo. So death spread. So ang kamatayon, saman, mingkuyanap sa tanang tao. Mga igsoon, ang sala nagdalag kamatayon. Ingon ang Romans 5:12 mauna mga igsoon. Romans 6:23. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord. Ang bayad sa atong mga sala is kamatayon. Sin is punishable by eternal death. Ang atong sala is punishable by eternal death. Kamatayon in hell. Pero mga igsoon na ay maayong balita. Everybody say good news. Everybody say good news. Na ay maayong balita. Kay niingon ang Romans 5:8. Paminaw. Romans 5:8 niingon mga igsoon good news. But God demonstrates His love, His own love towards you and me, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Duhara may amen. Akong balikon, maayong balita. Di ba ang kamatayon, mikuyanap sa mga tao sa kalibutan? Grabe na nga bad news mga igsoon. Eternal death na, pero naay may balita. Kay gipakita sa Dios ang iyang gugma nato, pinagi sa pakunsaman. Samtang nagbuhat ta og sala, while we were still sinners, unsaman, Christ died for you and me. Hallelujah! Mga igsoon, paminaw. Wala ako rin ang giingon sa una. Nga wala gahulat ang Ginoo nga mausab ka before kaniya pakamatyan. Wala bingon ang Ginoo nga mabinutan sa ni si RR ako ni pakamatyan sa cross. Unya ra ko mohatag sa akong life sa cross basta mabinutan si RR. While gabuhat og sala, while nag-vape, while nagsugal, unsa ba nang butanga sa kalibutan, unsa nga pagbati na, gipakamatyan ka sa Ginoo. While nag-enjoy ta sa sala. Ang sala maka-enjoy, amen? Eh kung dili pa na maka-enjoy, dili na buhaton. Pero mga igsoon, grabe ang gugma sa Ginoo. Kay samtang nagbuhat ta sa mga butang nga makapasakit sa Ginoo, gihatag sa Ginoo ang iyang bugtong anak aron kita maluwas mga igsoon. Dili ba ka makapakpak sa Ginoo ana? Well, ga-online sabong, unsa ba ng mga sabong nga giapilan? Wala katagad ang Ginoo nga ay nigma-New Year na ni, magbinuutan na ni, di ako na ni tagaan. Wala. Well, nabisita og pasakit sa Ginoo, gipakamatyan ta niya sa cross mga igsoon. Ang kaingon ana ang pulong sa hallelujah. Mga igsuunan, Jesus is the only solution aron mausab ang atong destination. Dili gani happy church. Dili gani ang ga-invite nimo si Jesus. From being bound for hell,
mahimutang bound for heaven. Praise the Lord. Amen mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa iyang sakripisyo sa cross. And now we can now change our destination. For God so loved the world that He gave His only one and only Son. No, si Jesus, ikuha niya, He took our place. Nahimo siyang sakripisyo, mga igsoon, aron ta maluwas. Aron mabalik ang atong relasyon sa Amahan. Aron ta makaadto sa langit, mga igsoon. No? Daghanta niya higayon. Mga kaigsuunan, we need salvation to change our destination. Please write it down. We need salvation to change our destination. O kana nga salvation, makaplagan nang na through faith in the Lord Jesus Christ. Dili ka mapinitensya, dili ka mapila pog form, pinaagi sa imong pagtuo o pagdawat ni Jesus nga Lord and Savior. Kay si Jesus, mga igsoon, siya ang eternal life. Kinahanglan ta og kaluwasan. Muna nga nanginahanglan manluluwas. Akong balikon, since we need salvation, we also need a Savior. Kay dili man ka manginahanglan og rescuer kung wala ka angay i-rescue. Munang naay Savior, kayang everyone nakasala o kinahanglan kaluwasan. Ang atong Savior mo si Ginoong Hesus, mga igsoon. Hallelujah. Kanong siyaman ang atong Savior, kanong siya ang atong dawaton, kaya naman siya ang eternal life. Wala akong ibalik ganina, kung dili ka mutuon niya, kung di ka kadawat niya, wala kay eternal life. Pag wala eternal life, meaning walay langit nga ma-experience. Unsa pagid siya maigsoon, He is perfect in every way. 1 Peter 1:9, it was the precious blood of Christ, the sinless, spotless Lamb of God. Amen? Ang si Jesus, wala siya sala, spotless. He is the beautiful Savior. The next day, John 1:29, the next day, John saw Jesus coming toward him and said, "Look, the Lamb of God who takes away the sin of the world." Amen? Kinsay mo take away sa sin sa kalibutan? Kinsay mo take away, ana? Si Jesus. Siya aming puli, si imong dapit. Ibig ikaw ang ilansang siya aming puli nimo, mga igsoon, because He loves you and me. O dili pwede nga iyang gibuhat sa cross, dili ta mo pili nga ato siya makauban ngadto sa langit, mga igsoon. Minghatag sa siyang life sa cross for us to have a changed destination in heaven. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Ang pangutana, pastor, unsaon man aron ko makabaton og eternal life. How to have eternal life? Simple. Kasi the moment you accept Christ, the Lord and Savior of life, that's the moment your destination will be changed. Amen? John 16, usayon, believe it in Him. Believe. Iba say believe. Na iba, tingala ko anong buhaton pa limang putang ang Ginoo, ingon siya nga believe it in Him. Jesus promised us that whoever believes in Him, dili ni Pastor Seth, dili ni Pastora, but in Jesus. Anong siya man, Pastor, akong tuhuan, kay siya may mihatag siyang life sa cross. Dili man si Pastor Seth. Kung ako may mihatag sa life sa cross, para nimo, kung ako may ultimate sacrifice, mutuo mo na ako, ako'y muluwas ninyo. Dili man ako. Dili man itong tagalaing lugar. Si Jesus man, muna nga siya atong tuhuan og dawaton. Kaya siya may ming tubos. Everybody say ming tubos. Ato siyang himuon og Lord and Savior, mga igsoon. Ato siyang dawaton. Ato ang dawaton ang iyang kapasayloan, receive His forgiveness. At mga kaigsuunan, mga VIPs namo, karong kabuntagon, ato siyang dawaton nga kinasing-kasing pinagi sa pagtuo. Atong dawaton ang gasa sa kaluwasan. Pinagi sa atong pagtuo, sa atong pagdawat ni Jesus karong kabuntagon nga atong Lord and Savior. Romans 6:23 again, for the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life through Christ Jesus. Mga VIPs namo, online, on-site, natong tanan nga naa karon, naay gasa nga ihatag si Jesus karong kabuntagon. Kita, happy Terabal Christmas. Gusto kita og gasa. Ang pangutana, gusto ba ka mudawat ani mga igsoon? Kaya sa ding mudawat kani nga gasa, mausab ang imong destinasyon. Og makabaton kag kinabuhi nga malagayaon. Og ang gasa dili ibutang, ang gasa si Jesus. Dili 10K ni Cayetano ang ihatag karon. Kung dili si Jesus,
siya ang gasa. Imuhang tuhuan ug dawaton karon. Mga kaigsuonan, right destination needs right direction. Sa dihang mausab na gani ang imong destinasyon, kinahanglan pod nga mausab pod ang imong direksyon. Kung nagplano, example, nako karon, maghuno na ako, ay maadto ko kuan, Saudi. Dahil while ga-hike ko, nausab akong nahuna. Din lang Saudi ay. Or while kasakay ko sa bus or sa airplano, padulong Saudi or bus. Yung siguro ko nga, di lang ko matong Saudi, matulong lang ko kuan, Israel. Natural, munaog ko sa airplano. Iba munaog sa airplano, no? Kaya pwede. Example, matong Cagayan. Kasakay ko bus. Bound for Cagayan. Amen. Then yung ko nga, di lang ko matong Cagayan, matulong lang ko kuan, Surigao, Surigao, kaya mag-beach ko dito. Hindi ka bulong mo lang ngoy. Sorry, atulog ko Surigao. Natural. Kaya para Cagayan naman ko, or Zamboanga, so matulog Zamboanga, sa Zamboanga na, kilahi naman na, Zamboanga, Surigao na lang ko guys. Manong driver, can you please stop? I've changed my mind. I want to get down. Munaog ko ba? Get down man. Gusto ko munaog. Ano man sir? Di ba para Zamboanga man eh? Oh sir. Pero gusto ko kumadto ka ng Surigao kaya mag-beach ko dito. Naog dyan sir, kaya nga naman, dili man ni para Surigao, para Cagayan, para Zamboanga man eh. Amen? Amen mga igsoon? So nausab ang akong unahuna, nausab akong destinasyon, mausab na akong agyanan. So sa dihang mausab ka, sa dihang madawat nimo ang kaluwasan ni Jesus, dapat ang atong pakinabuhi, mausab na pod mga igsoon. Right direction brings you to the right destination. Since ma-change naman ta, bound for heaven naman ta, amen mga igsoon? Kinahanglan mausab pod ang atong direksyon. Ingon ang pulong sa Ginoo, John 14:6, Jesus answered, I am the way, I am the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Kung para langit naman ta mga igsoon, kinahanglan nga atong agianan, ang atong dalan, ang atong kamotuoran, ang atong kinabuhi, si Jesus na. Sa una, kung lahi ang imong dalan, since na usab na imong destinasyon, si Jesus na ang imong dalan. Akong balikon, si Jesus na ang imong dalan. Kung dalan sa una sa kalaglagan, dalan sa una sa bisyo, wala na to. Kaya si Jesus naman ang atong dalan. Unsa pa gyud? Siya na pod ang imong kamatuoran. Usa kamatuoran sa gawas. Pag maraming pera, masaya. That's a lie from the devil. Kaya ang kamatuoran mauni, si Jesus sapat na. Mausab ang imong dalan, mausab ang imong kamatuoran, mausab ang imong nahuna pinagi sa pulong sa Ginoo. O karon, siya na ang imong kinabuhi. Dili ka na imong asawa. Dili ka nang imong uyab, dili ka na imong trabaho, imong kinabuhi. Kung sa kalibutan ang imong kinabuhi, eskwela, trabaho. Once ka mausab ang imong destinasyon, ang imong kinabuhi si Jesus na. Lord, akong kinabuhi ikaw na Ginoo. Kung sa imong gusto Lord, ikaw Lord ang matuman. Kay para langit naman ta. Mga igsuonan, mubo ra kayo ang atong kinabuhi sa kalibutan. Igsuon, unsa ra gud nang 60, 70, 80, akong lulag lolo namatay 89 to 90 years old, 100 years old. Unsa ra gud na ikumparar sa eternidad. Nga gi-offer sa Ginoo karong kabuntagon. Grabe nga offer sa Ginoo my son. Grabe nga gasa. Saktong padulngan, kinahanglag saktong agianan. Ang pagpili sa imuhang eternal destination nga maong langit is karon, samtang buhi pa ka. Karon. Today is the day of salvation. Amen mga igsoon. Manindog ta mga igsoon. Hallelujah. Let's be in the presence of God this morning. Praise the Lord, praise the Lord. Salamat Ginoo. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Samtay pataas imong kamot sa Ginoo mga igsoon. Nabatay nakuha karong kabuntagon. Dili lang nakuha, naabay gibuhat ang espiritu sa Ginoo sa imong kasulod karong kabuntagon. Nakikstorya ba ang Ginoo sa imong sulod karong kabuntagon? Pataas imong kamot sa Ginoo mga igsoon. Batiya ang gugma sa Ginoo karon.
Batiya ang iyang gugma, batiya ang iyang plano. Grabe ang saad. Ikaw mga igsoon, ako, apil ka, ikaw ang plano sa Ginoo. Come on, just raise your hands, come on. O sa imong pagtindog diha karon, wala kay laing buhaton, pasalamati ang Ginoo. Kung naluwas na gani ka, pasalamati ang Ginoo. Ato bang nasabtan karong kabuntagon? Akong wala patan luwas, walay langit ka to ma-experience mga igsoon. Ato bang nasabtan karong kabuntagon? Ang biling ang gibayad ni Jesus aron ka maluwas. Taay gasa. Sige mga igsoon, bungat og pagpasalamat sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo mga igsoon, ayo paghilom di ara. Mulang kita kagbaba sa Ginoo para pasalamatan o simbahon siya. Kung ang amang makasimba man gani, unsan lang kanang naibaba og naitingog, pasalamati ang Ginoo karong kabuntagon. Sa mga VIPs namo, pasalamati ang Ginoo kay nakadungog ka sa pulong sa Ginoo karon. Come on, cry out to God, Lord. Thank you, Ginoo. Salamat, Lord. Salamat, Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Come on. Pasalamati ang Ginoo, mga igsoon. Come on, batiya ang gugma sa Ginoo karong kabuntagon. Kung wala nimo nabati ang gugma sa Ginoo or nabutahan ka sa kaaway, feel the love of God this morning. Oh, hallelujah. Hallelujah. We worship your name, Lord. Oh, ang imong gugma, Ginoo. Lord. Dapat Ginoo. Lord. Come on, continue to worship the Lord. Salamati ang Ginoo. Nga wala naabtan ka sa iyang kaluwasan, nakadawat ka sa iyang gasa nga kaluwasan. Come on. Beautiful Savior. May gumaon nga Diyos. While we were still sinners, Lord, you died for you alone. You died for us, Lord. Sakripisyo ka, Ginoo, tungkol sa imong gugma, Lord, salamat, Ginoo. Lord. Jesus. Come on, worship the Lord, come on. Beautiful Savior. Come on, sing for your eternal life. God of all majesty, risen King, Lamb of God, Lamb of God, holy and righteous, blessed Redeemer, bright morning star. all the heavens. All the heavens. Come on, sing it from your heart. Come on, cry out to God. Thank you for the salvation, Lord. All creation. All creation bows to worship you. Everybody. How wonderful, how beautiful. This is for you, Lord. Name above every name. How wonderful, how beautiful, Jesus, your name above every. Come on, how wonderful you are, Lord. How wonderful. Yes, you are. How beautiful, name above every name. Himaya ka, Ginoo. Exalted high, how wonderful, how beautiful.
this morning. Come on, worship the Lord. Oh, Lord, we worship your name. Name above every name, Lord. Salamat sa kaluwasan, Ginoo. Salamat sa kausapan ng Diyos. From heaven, God. Bound for heaven, Lord. Hallelujah. Come on, worship the Lord. Salamat kayo, Ginoo. Salamat kayo, Lord. Tinuod kayo ang imong mga saan, O Diyos. Ang langit, abri, Ginoo. Ang kaluwasan, ang eternal life is a free gift, Ginoo. Salamat, Lord. Nakatawat minimo, Diyos. Dili na mo ma-imagine this morning na kung wala pa ka naabot sa mong kinabuhi, ang mong kinabuhi, wala gay nada, Ginoo. Wala gay purpose, God. Wala gay kalipay, O Diyos. Salamat kay nakaplagan ka na mo, Ginoo. Salamat sa imong sakripisyo para ka na mo, O Diyos. How wonderful. Your decision will determine your destination, mga igsoon. Change destination. From wrong to right destination. Change destination is from death to life. Amen. From curse to blessing. Amen. From hell to heaven. Amen. From prison to freedom. Pakpaki ang Ginoo kay mauna imong ma-experience. Hallelujah. Come on, come on, come on. Come on, a shout of praise this morning. A shout of praise this morning. Salamat, Lord. No more curse but blessing. No more hell but heaven. No more death but life, Lord. No more prison but freedom, God. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Salamat, Ginoo. Salamat, Ginoo. Sa ngalan ni Jesus. Amen, mga igsoon. Maglingkod na mga igsoon. Natay paminawon nga kuan.